This month of love. Maayong buntag mga Agri-friends! Yes, maayong buntag sa among mga update nga estudyante. Ready na mo today? Kay walay holiday ang pagtuon, di ba Kas? Yes, guys, cause we are back with our new sets of topics. Mahitungod sa pagpanguma para kaninyo dili lang sa Agristoryahay sa ATI Webinar Series Season 2. Good morning, class. Good morning, Jal. Good morning. Good to be back again, di ba? Yes, and good morning usab sa atong mga ka-Agri-friends. Besides, nag-celebrate na karon og Chinese New Year. Unsa gani pa ato i-celebrate karon nga month? Uy, duol-duol na ang February 14. Yes, daghan excited kabalo ko apil ka Kois and Sai. Pero ikaw di ay, pumuntahan ako. yes, pero mas excited gid ko sa payday, di Happy ba? 15. Yes. And speaking of payday, so excited na yun ko nga maka-ato na po og merkado, makapalit ng mga supplies. Pero nadi ko i-share. Last day, naadto kog merkado and namalit kog supplies. Siyempre, apil na po na akong mga pangkaon, di ba? Panglutuon, yes. And one thing nga ako ginabantayan is mahal na kaayo ang presyo sa karni sa baboy. Sakto, 280 na di ba ang kilo diri sa merkado, and even sa bang part sa Luzon, Yes. iabot na og 400 per kilo ang pork. More or less may nga nga presyo. Oh, Kois and Sai, ano? Usapang baboy na malagi kaayo mo. Kaya ang atong hisgutan karong adlaw mao ang African Swine Fever Virus nga nakaapekto sa swine industry sa atong nasud sugod tuig 2019. Lagi, interesado kayo ko ani. Kay syempre, kita nga kumakaon man gyud ani nga karne. Safe ba kini for human consumption? O kung sa mga pamaagi nga malikayan kini labi na sa mga magbababoy. Interesting gid kaayo na nga mga topics karong buntaga, Sai and Kois. Kay kani nga problema ang usa sa mga ginatutukan sa pagagamhanan pinaagi sa Department of Agriculture o uban pang mga linked bureaus sama sa ATI. Para ihatag kanato ang kinahanglan nga impormasyon mahitungod sa African Swine Fever, Among ihatag kaninyo ang ASF focal person gikan sa Department of Agriculture Regional Field Office 10, si Dr. Josben Cesar C. Makiling. So maayong butag sa atong tanan mga ka-agri-friends. Kami nagpapasalamat sa Department of Agriculture sa inyong gihatag nga panahon para kami maimbita para istorya kabahin sa African Swine Fever. Atong unahon, unsa ang kaimportante ang mga baboy diri sa atong industriya. So ako i-discuss sa inyo una ang atong swine sector. So kita tanan nakahibalo man ta nga ang baboy is a very important nga source sa ato ang protein aside sa manok, sa baka o isda. Pork yun ang atong pinakadako kaayo nga gina-consume nga klase nga karne diri sa Pilipinas. Ang demand sa pork historically has been increasing in an annual per capita of 15 kilograms. So una-una nato no sa isa ka tuig ang isa ka Pilipino on average makakaon og 15 kilos. So dako kaayo kini siya nga impact sa ato ang produksyon. Social inclusion. Unsay pasabot ani sa ato ang magbababoy sa Pilipinas, rather ang total population nato 68% of which is dito sa mga backyard farmers and the rest is sa commercial farmers. So makita nato unsa ka importante ang kining sakit nga African Swine Fever kay kung kini makatakod sa ato mga magbababoy, ang una ani maigo ang ato ang mga backyard raisers. As I've mentioned earlier, 68% of our national production of baboy kagikan sa mga backyard raisers. Ang swine sector sa Region 10, kita in based sa ato ang swine inventory, number 5 ang Philippines
sa kinaghanon nga ginasupply per head sa Pilipinas. In terms po sa volume, ang volume na to sa Region 10 is ga-produce ta og 152,000 metric tons compared to 1.6 metric tons sa Pilipinas. So kita ranks third ta sa Pilipinas. Kini nga datos gikan kini sa PSA as of October 2020. So unsa man kining African swine fever? Ang African swine fever isa ni siya ka virus. Kini siya nga sakit makapatay o dali kaayo makatakod. Importante nato mahibaw-an nga ang African swine fever wala ni siya bakuna o wala pud ni siya tambal. Unsa may mga karakteristik aning nga sakit? Ang African swine fever is highly resistant sa environment, meaning kini nga virus dili ni siya dali mamatay sa in a normal condition sa environment, matugnaw man or mainit. So, dugay kaayo ni siya mamatay. Even sa mga lugar nga kanang snow, it survives freezing for how many years? And in pH levels, it survives from 3.6 to 11.5 pH. Unsa may transmission sa African swine fever? Naatay ginatawag nga direct contact o indirect contact. Unsa man ning direct contact? Ang direct contact is ang baboy nga nagsakit makatapad sa healthy nga baboy, pwede siya matakdan. Pamaagi ani is pwede sa iyahang nose to nose or mouth to mouth nga transmission, pwede pod ba sa iyang dugo, sa ihi or sa iyang tae. So mo na siya nga tong direct contact nga ginatawag. Unsa man ang indirect contact? Ang indirect contact is mo ni siya ang gini siya nga to ang posibleng rason ngano nga ang African swine fever nag-spread sa Pilipinas. It is because of swill feeding. Unsa may makuha nimo sa swill feeding? For example, kanang atong sa ato sa Bisaya, pasaw or lamaw na ay contaminated pork product ang imong pasaw or lamaw, napakaon nimo ni sa ato ang mga baboy o kini dayon ang transmission ngano natakdan ng ato ang mga baboy. Next would be fomites. Unsay pasabot sa fomites or inanimated objects? Kini ang mga ginatawag nga vehicles or sakyanan, mga implements rather, clothes, footwear, or farm workers. So mo ni nga importante gyud kaayo. For example, unsay pasabot aning indirect contact sa fomites? Na ay farmer nga nagsakit ang iyang baboy, suspect for ASF or whatever na maganin siya ASF. Nagbisita siya sa laing nga farm. Same clothes, same footwear, wala siya nag-disinfect, wala siya nag-agig footback, wala siya biosecurity. So muna siya ang pwede nga possible nga ma-transmit ang African swine fever. Mauna ang importante kaayo kung ngano nag-put up tag mga checkpoints sa ato ang mga gateways there sa Region 10, in particularly put sa atong ubang mga probinsya. Ngano natay mga footbaths o wheelbaths kay kanang atong mga sapatos makatunog sila og urine, tae or unsa man nga deposits gikan sa nagsakit nga sa mga nagsakit nga baboy, dili lang sa African swine fever kundi sa lain pa pud nga mga mananap sa manok, baboy, baka. Kumutunog ta diha sa atong mga foot bath or atong mga sayan sa wheel bath, ma-disinfect og ma-disintegrate ang mga virus ana. So mo na siya tong ngano importante kaayo nga mo agita sa ato ang mga quarantine checkpoints. Other transmission would be blood contains large amount of virus. So unsa may pasabot ani? Kaya ang kining African swine fever, kini siya nga sakit, ang baboy ani magdugo-dugo gyud. So possibly pod nga kung siya mag-shed siya sa iyang nose, sa snout or sa iyang tae ug dugo matumba ni sa tao or sa baboy, mo po ni siya nga tong pwede nga makadulot nga no mag-transmit ang sakit. Viral shedding, unsay pasabot ana? Viral shedding pwede pa maagi sa dugo, sa ihi or sa tae, and even at 2 days mag-viral shed na ang baboy or mananap nga affected with ASF. So unsa may mga sintomas sa mga baboy nga maigo og African swine fever? Tungod kay ang African swine fever is wala pa man na sinati sa ato mga magbababoy. Kay kini siya novel pa sa ato ang nasod. Muna ang sakit sa African swine fever is acute gid ang iyahang disease progression. So unsa may mahitabo sa imong baboy? Sa mong ma-observe, dali nga pagkamatay. Moabot siya 2 to 10 days, mamatay na dayon ang baboy. High mortality rate, meaning kung magsakit man gani or maapektuhan ang baboy sa African swine fever, most likely mga matay gid sila up to 100% sa ilong population. Or unsa may atong maobserbahan or symptoms
sa mga baboy nga na African swine fever. First of which would be necrotic lesions. Kung sa necrotic lesions, mga magpula-pula or mag-bluish tinge sa mananap, particularly sa iyahang lower abdomen or sa iyang tiyan, sa iyang extremities, sa iyahang mga paa, sa iyahang dalunggan. So diha nga areas makita nimo nga magpula-pula or mag-bluish ang color sa panit sa mananap. Others pod nga symptoms mo ang pagpula-pula sa lawas. Na ang kay gitawag mo po ni siyang African swine fever, morning ang ato po mga baboy kay magtaas pod ang iyang temperature o magkahilanat pod siya. Another pod nga symptom is ang pagluya. Ug ang imuha pong baboy buros naapod sa iyahang makuhaan siya or ma-abort ang iyahang mga vaccine. As I mentioned earlier, ang African swine fever, ang isa niya kasintomas is ang bloody diarrhea. So maka-observe ka ani niya nga pagkalibang nga naay uban nga pagdugo-dugo. Ang virus detection post-infection, ako lang ma-discuss sa inyo. Kaya akong gi-mention ganina nga kini nga virus is very resistant or highly resistant to environmental conditions. Sa frozen meat, imagine, ang baboy if ever contaminated with African swine fever or ang baboy gikan or ang karne rather kay gikan sa baboy nagsakit sa African swine fever, ang virus mo survive sa frozen meat up to 1,000 days. So kung 1,000 days moabot siya 3 ka tuig na ang virus sa frozen meat. Sa blood moabot siya up to 540 days. So moabot og almost 2 years. Sa skin and fat moabot siya og 300 days. Sa ham, moabot og 100 days. Sa bone marrow, 180 days. Sa chilled meat, 105 days. Sa salted meat, 84 days. Liquid manure, 84 days. Feces, 80 days. O urine, 45 days. So imagine, no, ang baboy nga nagsakit sa African swine fever, sa iyang ihi alone, mag-survive ang virus up to 1.5 months. So I've mentioned on sa clinical diagnosis, sudden death sa baboy, acute forms, mabot siya 2 to 10 days. Mortality rate is up to 100%. And if ever na ay mo survive manggani, mahimo na siyang carrier for life. Pero sa atuan diri na experience sa Philippines, wala man puntay nakita nga ga-survive sa African swine fever. Kay sila gyud mostly kay nangamatay. Brief history lang po sa African swine fever. Nga naman mangutana man kamo mga ka-agri-friends. Nga gitawag kini siya nga African swine fever and yet na diri sa Philippines, nasa China, nasa Europe. Kaya kini nga sakit nagikan ni siya sa Africa, particularly sa Kenya. Kini siya nga sakit ning abot dayon dito sa Europe, ning abot dayon dito sa Russia, then in 2018 ning abot sa China, then in September 2019 ning abot dayon ni siya sa Rizal dito sa Luzon. And last year lang sadly ning abot ni siya diri sa tuapod sa Mindanao. So unsay national situation sa ASF sa atong nasod? Ang ASF in numbers, apektado na niya ang 12 ka rehiyon, 437 municipalities, 38 provinces, 2,270 barangays, og naa nakitay 434,657 culled animals. Unsa may pasabot aning culled animals? Kini siya gibuhat ni siya sa Department of Agriculture, kauban nato ang LGU nga pamatyon or i-depopulate nato ang nagsakit sa nga baboy sa ASF ug ang mga posible pod nga matakdan pa ani niya. So atong i-mention otro 434,657 na atong na-culled nga animals sa tibuok Pilipinas. Ngano importante man nga i-control nato ang ASF karon? Una, kay para atong ma-save ang hog raisers sa atong area. Kaya atong makita man gyud no diri sa ato sa probinsya, most likely diri sa atong mga bukid-bukid nga areas, tanan gyud panimalay murag mostly gabuhi gyud og magbababoy. And as I mentioned earlier nga ang backyard raisers man ang 68% nga ga-produce aning ato ang baboy diri sa ato sa Pilipinas, sila gyud ang gravely ma-affected aning ASF. So sila dapat atong pangprotektahan. Next would be ensure adequate pork supply. Makita nato nga importante kaayo nga atong protektahan nato mga magbababoy or atong production aning baboy. Kay makita nato if ever ubos kay ato ang production sa baboy sa merkado, mutaas ang ato ang presyo ani. Makita man ganing sa Manila or sa Luzon nga moabot na og 300 plus or almost 400 nga gani ang presyo sa ilang baboy. Mas mahal pa kini kaysa baka. Next would be protect pork retail price. So mo to ko na mention ganina
Kay para mas stable ang presyo sa atong baboy sa merkado, munang dapat natin adequate nga supply pod sa karne. Next will be conserve Philippine swine genetic material. Kailangan nato ni sila nga protektahan. Prevent social conflict, importante po kayo ni, and as well as trade barrier. So, unsay strategic plan in case of an outbreak? So, natin ginatawag nga, sa una, natin babes. Ang babes na to sa una, katong ban imports, avoid swill feeding, block entry, educate our stakeholders, and submit lab samples. Then, ato ni siyang na-elevate into liempo. L for locate, hold, and cull. So if ever naatay makita nga pagluya sa mga baboy ato kini silang ikuha examples atong i-test. If ever mag-positive atong i-hold, then atong i-cull. I improve surveillance and reporting. So atong intensify atong surveillance and reporting activities. E padayon gihapon atong pag-edukar sa atong mga stakeholders. M mobilize supporters. So muna kailangan ta makig-coordinate sa laing-laing mga ahensya as well as ang ato ang mga private groups o ang atong pong mga stakeholders. P, protect free zones. Munang importante kaayo nga atong maprotektahan ang ato ang mga free zones or green zones nga mamintinar nila nga free gihapon sila sa ASF. O, optimize biosecurity. Kaysa maingon pa nako importante gyud kaayo ning biosecurity. Mao ni siya atong pinakapusog nga pamaagi nga dili makasulod ang ato ang African swine fever sa atong farm. So ato yung i-strengthen atong biosecurity measures sa ato ang mga farms or sa ato ang backyard. Unsa may pamaagi ani? For example, kung ikaw gikan ka og laing magbababoyan, kung mahimo mag-ilis ka sa imong clothing, mag-ilis ka sa imong shoes, sa imong slippers, mag-disinfect ka before ka moadto sa imong sa sunod na pod nga baboyan. Or if ever magaling kailangan mangganing ka mo downtime at least 3 days. Kay para dili gyud ka makadala if ever mangganing og sakit sa imong baboyan. Manage, contain, and control efforts. Sa mention ako ganina, locate, hold, and cull. Unsa may atong buhaton if ever na anay African swine fever sa isa ka lugar? Ang atong implement ani is ang atong ginatawag nga 1710 protocol, which is sa 1 kilometer radius atong i-contain ang infection, atong i-depopulate ang mga baboy sa 1 kilometer radius. So karon nga na-improve naman ang ato ang activities, ato na ni siyang gi-reduce up to 500 meter radius lang. So within 500 meter radius atong i-depopulate ang affected and possible nga maapektuhan nga mga baboy. Sa 7 kilometer radius would be the surveillance zone. So atong pamuhaton na is extensive surveillance and monitoring sa mga baboy within the 7 kilometers sa ato ang radius sa ato ang nag-positive. Then within 10 kilometer radius or ang control zone, to detect infection, kailangan nga natay early stage of mandatory disease reporting. So kung naa man gani mga maobserbahan nga pagluya sa mga baboy or sa atong mga mananap, ato kini silang i-report diretso sa ato ang City Agriculture Office, Municipal Agriculture Office, or sa atong Department of Agriculture. So unsa may madawa sa atong mga farmers kung atong ma-indemnify ang ilahang mga mananap? Ang Department of Agriculture na ay ginatawag nga indemnification. Kinsa man ang eligible makadawat ani atong indemnification? Ang atong farmer dapat backyard racer or naa siya 20 heads and below. Ug ang mga baboy nga ato ang gidepopulate is kanang na lutas na or nawin. Atong ihatag sa ato ang farmer ani is 5,000 pesos each per animal. So kung naatay 20 ka heads, naa siya 100,000 nga dawaton as indemnification sa iyang gidepopulate nga baboy. So naa natay babes og naapod tay liempo nga ato ang mga strategic nga response against ASF. So karon naa na pud tay elevated response mong ginatawag nga tigil ASF. T would be targeted communication. I would be intensified surveillance. G, geotag animal and meat movement. I, intentional meat product tracing and testing. And L, localized attack. So atong balikon, unsa maning T, targeted communication. Kami nagpasalamat sa ATI nga kami inyong naimbitaran diri sa inyong first web series sa Agristoryahay para mapadangat namo sa inyo unsa ka importante kining African swine fever. Kami po nagpasalamat sa atong mga kanya-kanya nga LGU kay para sa ila pong pagsuporta sa ila pong mga info campaigns. Next would be I or intensified surveillance. So dili lamang kita gaagto sa mga kung aha manggaling na ay possible nga sakit aning African swine fever, but
kung naamang ganing mga reported nga unusual mortality sa mga baboy, ato gyud kini silang ginagtuan diretso para maka-disease surveillance ta. Next would be geotag animals and meat movement. Importante kaayo, so kita diri sa Department of Agriculture ang ato ang unang move na ani is atong gi-geotag ang ato ang mga commercial and backyard farms diri sa Region 10. Kay para dali ra kay nato sila ma-survey if ever manggani nga naay mapiktuhan, dali na lang dahil kay nato i-contain ang ilahang area. Next would be intentional meat product tracing and testing. Makita man guro nato no nga ang atong kauban sa LGU, kinaubanan nato sa DTI o DA, gakandak aning mga meat product tracing gapangadto sa ato ang mga meat establishments, sa mall, sa merkado, gatan-aw nila if ever naabay mga produkto nga gikan sa ASF affected regions or countries. So muna na maobserbahan nato sila no nga magto sa mga malls or supermarkets, makita nila kung naa man gani produkto sa merkado nga makita nato nga ang feed ingredient na ay pork and kining gi-manufacture sa ASF affected area, for example sa Luzon, muna siya nga gina-confiscate na sa tong LGU kauban sa DTI o DA ug ato dayon na silang gina-properly dispose. Localized attack. Isa ni ang ginabuhat sa tong LGU would be ang kanang atong pagpangadto sa mga lechoneros. Munang kung kabantay mo nga ang atong mga lechoneros, ginapangitaan yun nato ni sila og meat inspection certificate. Kay dili lamang kita kung mupalit man ganing kita og karne, dapat siguraduhon nato nga kini nga karne safe and fit for human consumption. So ano to pagpangitaan ni? Manghita ta og meat inspection certificate nga gikan kini siya gi-slaughter sa slaughterhouse sa NMIS accredited or sa LGU accredited nga slaughterhouses. Mao kini atong mga gikinahanglan buhaton kung ang baboyan gidudahan nga adunay ASF. Una, mao ipasusi dayon ang mga binuhing baboy. Kung gidudahan nga adunay sakit ang mga binuhing baboy, ipahibalo dayon sa municipal, city, provincial, veterinary o sa agriculturist sa inyong lugar. Pahibalo dayon ang mga otoridad aron makuhaan dayon og samples ang mga nagsakit nga baboy aron mapasuri sa BEI or sa ato ang Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory. Sunod buhaton, i-quarantinas ang baboyan. Samtang nanghulat sa resulta, makig-alayon sa mga otoridad aron malikayan ang pagsulod o gawas sa mga tawo o kahayupan aron mapugngan ang pagkuyanap sa sakit. Ginadili ang pagbaligya sa karne gikan sa mga baboy nga adunay sakit ug paggamit sa karne sa paghimo og processed meat sama sa tosino, hamon, longganisa ug uban pa. Sunod, pugngan ang pagkuyanap sa sakit. Kung kumpirmado nga ASF ang sakit, pakig-alayon dayon sa otoridad aron sa pagpatuman sa mga laka nga mapugngan ang pagkuyanap sa sakit. Sama sa husto o makatawo nga pamaagi sa pagpatay sa masakiton nga baboy. Limpyuhi og hinggaw-gawa o i-disinfect ang mga alad o tangkal sa baboy, butang og ang palibot niini. Ilubong kini sa lalom nga lubnganan ang mga namatay o gipangpatay nga baboy ug bubuan kini og disinfectant sa dili pa tabunan. Ayaw ilabay ang mga patay nga baboy sa sapa aron dili mukatap ang sakit. Andam og alisto sa pagsumpo sa ASF. Mga gikinahanglan buhaton aron luwas ang baboyan. Konsulta sa veterinaryo aron magpabilin nga kahinsog sa mga binuhing baboy. Limpyuhi og hingaw-gawa o i-disinfect ang mga butang og sakyanan. Siguraduha nga limpyo kanunay ang umahan o ang palibot niini, kulungan, bodega o uban pa. Ayaw pakana og lamaw ang mga binuhing baboy. Og ilain og ilabay og tarong ang mga hugaw o biya og ang mga nangamatay nga baboy. Ang Department of Agriculture na ay bagong programa. It is to strengthen implementation of the ASF Prevention and Control Program o ginatawag na to nga Bantay ASF sa Barangay o Babay ASF. Unsa man ang mga objectives ni ini? To complement the ABEI ASF control programs and to provide business continuity by preventing loss of livelihood due to ASF. Next would be to prevent ASF-free smallhold and commercial swine farms by improving biosecurity and proactive surveillance
using PCR and other BAI accredited ASF test kits. Third, to assist in repopulating previously infected premises or identifying financial support facilities for alternative livelihood projects for ASF affected farmers. So who are the participants of the Bantay ASF sa barangay? First of which would be the Philippine College of Swine Practitioners. Second would be DA, BAI, and other relevant agencies. Third would be the DILG, provincial local government units, city local government units, or the municipal local government units. And as well as the industry stakeholders, or our private pharmaceutical and feed companies. For the implementation of the Babay ASF, first would be the technical aspect provided by DA and the private sector, led by the PCSP and other swine industry experts. Next would be use of locally developed molecular rapid test kit to support surveillance. Next would be DILG, LGU support and implementation through the P4s. First of which is persons or the logistic and manpower support. The creation and establishment of provincial and municipal local government unit, ASF task force and technical support group. Next would be the program or ASF prevention and control. Creation and regular updating and implementation of the provincial municipal African swine fever control and prevention plan. Third P would be pesos or funding. Allotment of regular funding for ASF prevention and control, including indemnification. And proclamation. Adopting harmonized ordinance relevant and pertaining to the prevention and control of ASF. Ang usa sa pamaagi para maprotektahan nato ang mga magbababoy o ato mga baboy diri sa ato ang rehiyon. Kaya ang ato ang pag-implementar og stricto nga biosecurity measures. Unsa man ang mga pamaagi ani? Simple lamang. Kung kita nga gikan sa mga lugar nga naay mga baboy or sa farm, sa merkado, dili kita mosulod dayon sa ato ang mga baboyan. Nga dili kita mag-disinfect sa ato mga sinina or sa ato ang mga footwear. Kung pwede pa man gani, kita mag-downtime ta og 3 days before ta mosulod sa ato ang mga baboyan. Sunod ani is ang kanang atong gipang set up nga mga checkpoints. Ngano kita naa man tay mga quarantine checkpoints nga naa tay mga wheel bath ug foot bath. Kaysa maingon pa nako ganina nga ang kagaw or ang virus sa ASF, pwede kita ang mga tawo ang makadala ani or mag-transmit sa atong mga baboy. So sa pagpamaagi nga pagtunob naton sa mga foot bath sa atong mga sapatos or ang mga ligid sa atong sakyanan sa wheel bath, kini makapatay sa mga virus aron dili na kini mudanga pa sa ato ang mga laing baboy. Kung kamo na ay mamatikdan nga unusual mortality sa inyong mga mananap or baboy in particular, tawag lamang kamo sa inyong pinakaduol nga city, municipal or provincial veterinary office or agriculture office, or kamo tawag diri sa mo sa Department of Agriculture sa hotline number nga 088-856-2753 to 2755 or 088-856-877 or sa cellphone number 0945-311-5191. So kitang tanan mahimong andam og alisto sa ASF. Kung kamo adunay mga pangutana, comment down below sa atong comment box for further clarification. In behalf sa among Regional Director, Director Carlene C. Collado, kami sa Department of Agriculture Regional Field Office 10, kami nagpasalamat sa inyong pagpaminaw sa ato ang web series karon sa ATI. Mga ka-agri-friends, mayong adlaw o God bless us all. Daghang salamat Doc Jules Ben Makiling o hinaot nga daghan tag mga participants karon nga magbababoy o swine raisers. Importante ra ba gyud kaayo ni nga episode dili lang sa mga dagko nga swine raisers, kani pong mga backyard swine raisers kay sila ang mas vulnerable ani nga virus.
natubag po to akong pangutana ganina. Safe ra di ay kaunon ang baboy nga naay ASF. Example, nabaligian tag karne nga baboy nga infected niini. Wala siya effect sa atong lawas. Apan ko'y delikado kini sa atong mga binuhing baboy. Kay para ka namo nga backyard baboy yan, ang advice ni Doc Jules nga dili nato pahugan og pasaw nga gikan sa atong kinanan. Ug kung nakita nato nga naay mga symptoms sa ASF ang atong mga baboy, sama sa pagpula-pula sa ilang mga lawas, nagkalibangan nga naay sagol nga dugo, mahibawon dayon nato ang atong mga local DA diha sa city ba or sa munisipyo or sa province. Grabe ka importante gyud ni nga mahibaw-an sa tanan ning mahitungod sa ASF para bye-bye ASF na ta karong tuiga. Og matabangan ang ato ang mga magbabuyan dili lang sa Northern Mindanao kundi sa tibuok Pilipinas. Correct. Moving on, please watch these reminders for your registration, claiming of your certificates, and some announcements for our next episode. siguraduha nga official participant ka sa atong webinar. Ang registration amo ang i-post sa among Facebook page a week before the streaming of this episode. Once registered, ayaw kalimot pag-tanaw, like, and share ang maong episode, and comment down your name. Only official participants are eligible para mo-appeal sa among mga pa-contest. Human sa episode, don't forget to fill out our evaluation form nga amo akong i-post uban ang registration. So, register now because these are certificate courses. Ipakita ka namo ang inyong natunan ani nga episode. Kaya mo sunod na ang ating tanong of the episode with Cass. Ready na ba po sa ating tanong of the episode? Here is the question. Submit your answers via private message and get a chance to win Agristoryahay mug, t-shirt, and 300 peso worth of load. Winners will be announced via private message. So, unsa pa yung gihulat? Answer na! Now po tayo mga exciting games for next episode with exciting prizes po na siya. Kapalo kung excited na po kaayo mo for our next episode. Let's hear about it from Mark. Up next, make room for more lessons on mushroom growing. Sa next episode, kauban ang usa ka successful mushroom grower from Iligan City, Mr. Pedro Marikit, sa second episode sa Agristoryahay sa ATI webinar series on mushroom production. Agri friends, welcome to Marikit Mushroom Farm. Tara na! This episode will also be streamed on the same page at ATI Northern Mindanao on February 26, 2021 at 10 to 10:45 in the morning. Oh, exciting di ba mga ka-agri friends? Yes, it's good to be back, Yod, and be with you once again, mga ka-agri friends. Daghang salamat sa walay puwas ka suporta sa DARFO 10 headed by Director Carlene C. Collado ang ato ang Regional Executive Director. And to our regional technical directors, sila Director Carlota Madriaga and Director Carl Baharla. And to Dr. Jules Ben Cesar Makiling for being with us this episode. Daghang salamat, Doc! And to our ATI family in Northern Mindanao and in all over the Philippines. Thanks for being with us this episode. Mga ka-agri friends, follow us on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube at ATI North Min.
Kita kids, I am Mark. Visit our website at ati.ga.gov.ph/ATI-10 for more updates. And grab a copy of our grid nga available sa atuang website. O gaduna pod mi gina-offer nga e-courses for free. I-visit lang ninyo ang e-extension.gov.ph/e-learning. And good to see you again mga Kagri friends. Happy Friday! I am Cass. Till next episode, stay safe and stay COVID-19 free. God bless us all. I am Japheth and this is Agristoryahay sa ATI Webinar Series Season 2. Okay, cut. Ready, camera, action. Ikit pa na kayo para. Cut. And besides sa nag-celebrate Wait naman. naman ng mga magbababoy. So, swine, racer. Ano naman dato? Nagkatawag ka dyan. Cut. Thank you.